1 Macabeo 14. Sa tuig 172, si Hari Demetrio II nagtigon sa iyang kasundaluhan o miadto sa media aron pagpangita og dugang hinabang alang sa iyang gubat batok kang tripo. Sa pagkadungog ni Hari Arsaces 6 nga hari sa Persia o Media nga si Demetrio misulod sa ilang yuta. Gipadala niya ang usa sa iyang komandante kuyog ang pipila ka mga tropa aron pagdakop kang Demetrio nga buhi. Gisulong nila o gibuntog ang kasundaluhan ni Demetrio. Gidakop siya nga buhi o gidala siya ngadto kang Hari Arsaces nga mitambog kaniya ngadto sa prisuhan. Ang yuta sa Judea nagmalinawon samtang buhi pa si Simon. Sulod sa tibuok niyang paghari, gigamit niya ang iyang gahom aron pagbuhat og maayo alang sa iyang katawhan ug kanunay sila nga nahimuot kaniya sa iyang pagkahari. Gidugangan niya ang iyang kabantog sa iyang pagkuha sa dungguanan sa Joppa o pag-abli niya sa agianan ngadto sa mga pulo nga Grego. Dili lamang kay iyang gipadako ang kayutaan sa iyang nasod o gimanduan ang tibuok kayutaan. Gidala usab niya pagbalik ang daghang mga binilanggo sa gubat o nakuha niya ang Geser, Betzur ug ang kota sa Jerusalem. Ginluan niya ang kota ug walay bisan usa nga misupak kaniya. Giuma sa mga Hudeo ang ilang yuta diha sa kalinaw. Ang yuta mihatag sa iyang mga abot o ang mga kahoy na munga. Ang mga batan-on nga mga lalaki nagpagawal sa ilang maanindot nga uniforme sa pagkasundalo samtang ang mga tigulang nga mga lalaki naglingkod sa mga plaza sa syudad ug naghisgot mahitungod sa dagkong mga butang nga nanghitabo. Gisangkapan ni Simon ang mga syudad ug pagkaon ug gihatagan sila og mga hinagiban alang sa pagpanalipod. Ang iyang kabantog may kaylap sa tanang dapit. Gidala niya ang kalinaw ngadto sa nasod ug ang kasadya sa Israel wala makaila o kinutuban. Ang tanan nagpuyo nga malinawon taliwala sa ilang kaugalingon nga mga parasan ug mga kakahuyan sa igos ug walay nakapahadlok kanila. Niadtong mga adlaw ang tanang mga hari nga kaaway nangabuntog ug walay usa nga nahibilin didto sa yuta aron pagpakig-away batok sa mga Hudeo. Gisangkapan ni Simon ug hinabang ang tanang mga kabus sa iyang katawhan ug giniyahan sa balaod ni Moises. Gikuha niya ang tanang mga tawo nga daotan ug wala mag-ilag balaod. Gisangkapan niya ang templo ug mga luho nga mga kasangkapan ug gidugangan niya og daghang mga galamiton aron magamit alang sa pagsimba. Sa pag-abot sa balita didto sa Roma ug Esparta nga si Jonathan namatay, nagdala kini og dakong kasub-anan. Apan sa pagkadungog sa taga-Esparta nga si Simon mipuli sa iyang igsuon sa pagkapangulong pare ug nga nagmando siya sa mga kabalangayan o sa iyang mga lungsod. Nagkulit sila dito sa mga papa niya bronze ug usa ka pagbag-o nga kasabutan sa panaghigalaay nga ilang nahimo uban sa ilang maigsuon nga Hudeo ug kang Jonathan o gipadala ang mga papa ngadto kaniya.
Gibasa kini atubangan sa mga tawo nga nagkatigom sa Jerusalem. Ang mosunod may usa ka kopya sa sulat nga gipadala sa mga taga Esparta. Ang katawhan sa Esparta ug ang ilang mga magmamando ngadto kang Simon nga pangulong pari ngadto sa mga pangulo ug sa mga pari sa mga Hudeo ug ngadto sa tanan nga among igsuon nga mga Hudeo. Kumusta? Ang delegasyon nga inyong gipadala sa among katawhan nagtug-an kanamo unsa ka tinamod o unsa ka inila ninyo. Ang ilang pagduaw mo'y usa ka tinubdan sa kalipay alang kanamo ug usa ka taho sa ilang pagduaw gisulat sa among mga talaan nga publiko ingon niining mosunod. Si Nomenyo nga anak ni Antioco o si Antipater nga anak ni Jason nagpasidungog sa mga tinugyanan sa mga Hudeo nga mibarog sa among atubangan aron pagbag-o sa ilang kasabutan sa panaghigalay. Ang tigom sa katawhan himuot sa pagdawat niining mga tawhana uban sa tanang mga pasidungog o sa pagbutang og usa ka kopya sa ilang taho didto sa publiko nga tigumanan sa mga sinulat aron ang katawhan sa Esparta magapaton og usa ka taho niini. Usa ka kopya niining dokumentoha gihimo alang sa pangulong pari nga si Simon. Unya, ipadala ni Simon si Nomenyo ngadto sa Roma dala ang gasa nga usa ka dakong taming nga bulawan nga motimbang og 571 ka kilo aron pagdason sa panag-abin sa mga Hudeo uban sa mga Romano. Sa pagkadungog sa katawhan sa Israel mahitungod ining tanan nangutana sila sa ilang kagalingon. Unsaon man nato pagpadayag sa atong mga pagpasalamat ngadto kang Simon o sa iyang mga anak nga lalaki? Siya ang iyang mga igsuong lalaki ang tibok-banay sa iyang amahan maoy tore sa kusog alang sa atong nasod. Giiway nila halayo kanato ang atong mga kaaway ug giluwas ang atong nasod. Sa ila kining gisulat diha sa mga papan nga bronse o gibutang kini sa mga haligi dito sa bukid sa Sion. Ang gisulat mabasa ingon sa mosunod. Sa ika-18 nga adlaw sa bulan sa Elul sa tuig 172 sa ato pa sa ikatulo nga tuig sa pagmando ni Simon, ang pangulong pari didto sa usa ka dakong tigom sa mga pari, mga tawo, mga opisyal ug mga pangulo nga nasudnon ang mosunod nga mga hitabo gipahibalo kanamo. Sa makadaghan sa diha nga may gubat nga nahitabo sa nasod, si Simon nga anak ni Matatias, usa ka pari sa banay ni Jehoy Arib ug ang iyang mga igsong lalaki mitahan sa ilang mga kinabuhi aron pagpanalipod sa atong nasod, sa atong templo o sa atong balaod batok sa atong mga kaaway. Naghatag sila og dakong himaya sa atong nasod. Gihiusan ni Jonathan ang atong katawhan og nahimo siyang pangulong pari una pas siya na mamatay. Ang mga kaaway sa mga Hudeo naglaraw sa pag-ilog sa yuta o sa pagpanamastamas sa templo. Unya si Simon maoy ni mando o nakig-away alang sa iyang yutang natawhan. Migastos siya og usa ka dakong kantidad sa iyang kaugalingong salapi aron masangkapan og mga hinagaban o mga suhol ang kasundaluhan sa iyang nasod.
Gilig-on niya ang mga lungsod sa Judea ug labi na gayud sa Bethsur didto sa mga utlanan, diin ang mga hinagiban sa kaaway gitigom kaniadto. Nagbutang siya og usa ka bahin sa kasundaluhan didto. Gilig-on niya og mga kota ang dudungguanan sa Joppa ug ang syudad sa Geser didto sa utlanan sa Asdod nga kanhi puy-an sa mga sundalo sa kaaway. Gipapuyo niya ang mga Hudeo didto o gisangkapan niya ang mga lungsod sa tanan nga gikinahanglan sa mga tawo. Sa pagkakita sa mga tawo sa pagkamaunong ni Simon sa iyang nasod, ug giunsa niya pagdala og himaya ang iyang nasod, gihimo siya nila nga ilang pangulo o pangulong pari. Gihimo nila kini tungod sa tanan nga iyang nabuhat, pinaagi sa iyang pagkamaunongon ug tungod kay nagdala siya sa hustisya ug naninguha sa tanang paagi pagdalag himaya alang sa iyang nasod. Ubos sa iyang pagpangulo ang mga dili Hudeo naamo gawas sa yuta. Ang mga sundalo nga kaaway napugos sa paggula sa kayutaan sa amihanan sa templo. Diin gitukod nila ang kota nga ilang gikampuhan diin nang manggula sila o manamastama sa balaan nga templo. Si Simon nagpuyo og mga Hudeo dito sa kota. Gilig-on niya kini alang sa kasiguruhan sa nasod o sa syudad sa Jerusalem o ipatasan niya ang mga paril sa syudad. Sangputanan niini, gidasunan ni siya ni Hari Demetrio sa pagkapangulong pari o gihatagan siya sa titulong nga higala sa hari o gihatagan siya o dakong dungog. Gihimo kini ni Demetrio tungod kay nakadungog siya nga ang mga Romano nagtawag sa mga Hudeo nga ilang mga higala, mga kaabing o mga igsuon o nga nakadawat sila sa delegasyon ni Simon uban sa tibuok nga pagpasidungog. Busa ang mga Hudeo ug ang ilang mga pari nalipay sa paghupot kang Simon o sa iyang mga kaliwat nga ilang mga pangulo o pangulong pari hangtod magpakita ang usa ka matuod nga propeta. Si Simon maoy nagmando sa ilang nasod, maoy engkargado sa templo ug maoy magmamando sa ilang kasundaluhan. Siya ang engkargado sa mga kinahanglan nga militar, sa paglig-on sa mga kota o sa mga buhat nga publiko. Ang mga tawo kinahanglan nga magtahod kaniya sa tanan nga mga butang. Ang tanang mga kasabutan sa gobyerno kinahanglan nga himuon sa iyang ngalan. Naghupot siya sa katungod sa pagsulob sa mga bisti nga harianon uban sa bulawan nga hebilya sa abaga. Walay bisan kinsang tawo, pari man o dili, nga may katungod pinasubay sa balaod sa pag-anular sa bisan unsa niyang desisyon o sa pagbalhin o pag-usab sa bisan unsang sugo ni Simon sa pagtigom sa bisan unsang panagpundok sa nasod nga walay pagtugot o sa pagsulob sa mga bisti nga harianon uban sa bulawan nga hebilya sa abaga. Bisan kinsa nga mosupak o dili magtagad niining mga lagdaa, silutan. Ang mga tawo mihatag sa ilang pag-uyon ug walay bisan usa nga misupak sa pagtugot kang Simon sa katungod sa pagbuhat sumala niining mga lagdaa. Miuyon si Simon ug mitando siya sa pagkalabang pangulo, pangulong pari
komandante sa kasundaluhan o gobernador sa mga Hudyo o sa mga pari. Gihukman nga kining pahayaga kinahanglan nga ikulit sa mga papan nga bronze o ipahimutang sa usa ka makita nga dapit sulod sa hawan sa templo o nga may mga kopya nga kinahanglan ibutang dito sa panudlanan sa templo diin si Simon ug ang iyang mga anak makadumdum niini.